107.5 Light FM Maayong buntag mga kagalaag igsuunan ini nga kabuntagon, kumusta kamo? Ini nga kabuntagon, mabugnawon nga kabuntagon kay tungod nag-uwan. Kumusta na sad naturon nga mga kagalaag igsuunan ini nga dakbayan sa Talisay City, Cebu? Maayong man sa nagkalain nga dapit nga sakop niini nga dakbayan sa Talisay. Ngayon man, higala, igsoon, stanasod na to, rundiha, nga mga suki, nga mga tigpaminaw. Kumusta ka mo, niini nga adlaw nga Merkoles? Kini nga adlaw, higala, igsoon, na din hiyo sa Cebu City, special non-working day. Stanasod na to, rund, nga mga kaabanan sa Giant Moto Pro Corporation. Ngayon man, sa to, higala, igsoon, nga employer, nga to sa Lamorin Family. Nga to man higala eksusta ng sad naturon ng mga avid listener o ato nga suki ng mga tigpaminaw niini nga kabuntagon higala eksun, kumusta kamo? Niini nga kabuntagon higala eksun, aninasad kita sa toar karon nga programa mao ang health lecture o kining ato ang programa ang gitawag nato nga herbal medication. So niini nga kabuntagon higala eksun amo nga gipanimbaya ang tanan nato karon nga mga kaigalaan o kaigsuunan, naglabi usab nga ang tanan nato ron diha nga mga kaparintihan o gato ang mga higala nga kanunay nga nagasunod o nagapaminaw niining ato karon nga programa matag buntag. So niini nga kabuntagon ni Galaxon at ito sa ato ang paghatag sa health lecture niini nga kabuntagon na pansadili pata mo ato sunahan. Akong gihang nyo ang matagusan nga mag-ampo kita alang sa to ang pagsugod. Dalaygon og mamayaon namo nga Dios na ikaw sa trono sa mga langit niini nga taknas kubuntagon amahan. Aniya na sab kami magahimo nga magatuki o magatuon niining paagi sa pagpanambal ingon man o Dios among gipasalamatan ang imong giya labi na usab sa mga buluhaton o buhaton sa panahon og dunay mga balatian nga mutakboy sa tasatagsa namo kakinabuhi nintungura o Dios among ambiton nga sa gihapon ang imong presensya pinaagi sa balaang espiritu magapatnubay ka namo, magamando ka namo ingon man Dios magahatag ka namo og langit mong kaalam sa pagsabot sa mga butang nga amo karon nga makatunan nga amo kining i-apply sa tasatagsa namo ka mga kinabuhi. Kining tanan o Diyos among itugyog pagadawaton o panalangin sa mong tanan karon nga nagapaminaw nini nga programa nga sila mamahimo nga mas sinangkapan o sabo Diyos sa pagdawat ni ining mga idea o mga pagtulunan ingon man usab kabahin sa maayo nga panglawas. Ang tanan o Diyos among itugyog pagadawaton kaubos kapasailuan sa mong masala sa ngalan o gahom ni Kristo nga mong bugtong pasamanuas. Amen. So niini nga kabuntagon higala igsoon ang usa sa mga ato karon nga tukion o ato ang isgutan kalabot niining ato ang maayo nga panglawas kabahin niining gitawag nato higala igsoon nga anemia most likely kasagaran higala igsoon kun ang usa ka tawo nga adunay anemia o anemia ni ato karon nga sentro sa tuwa karon nga pagtuon nga kasagaran higala igsoon ang hinungdan nga nung adunay mga kahigalaan, tisunan, o ato ang mga kaparintihan, o ato manihas kinabuhi, nga magka-anemia tungod usab ka na igala-ikson sa sistema sa ato ang panglawas kung yun sa nato pag pagkinabuhi, ingon nga nagkinabuhi tayo higala-ikson diha sa maayo nga panglawas. Gani, karon higala igsoon do natay pito ka mga pamaagi o piktibo o mga tambal o mahimo igala igsoon nga mga kasangkapan nga matang sa klase sa mga herbal o matawag nato igala igsoon nga mga herbal plants o unsa man nga mga matang nga makahibo makatabang higala igsoon sa ato nga balatian kung panahon kung ikaw kung kita adunay gitawag nga anemia. So ang anemia higala igsoon usa sa mga imo nga bation sa imong kaliwasan mao kining mosunod nga gibati mo banimo ang kanunay nga kakapoy.
Og na ani gagala igsoon sa imong kagalingon nga murag always kang nga gikapoy o ang imong panit bag-o lang luspad or gitawag nato nga dal, kanang nagluspad-luspad igala igsoon, tingali ang pagpahulay dili lang sa imo ang pagpahulay dili lang ang imong gikinahanglan. So do na gud kay lain pud nga gikinahanglan. Dapat na kay gitawag higala igsoon nga proper nourishment, proper diet o proper nga gitawag nato nga lifestyle sa tua nga kagalingon nga mahilig kaya nato kini nga matang sa klases balatian sa panahon ni higala igsoon og mutakboy man kini nga balatian sa maning anemia sa ato ang kagalingon. Ang anemia o sa kakondisyon diin ang imong lawas kulang sa pulang nga selula sa dugo o kining gitawag nato igala igsoon nga red blood cells. Ang himsog nga pulang nga mga selula sa dugo mao ang panguna nga bahin nga gitawag nato igala igsoon nga hemoglobin. Abasin igala igsoon ang inyo diha ron nga sitwasyon sa inyo diha nga kagalingon mao nang gianimya mo kay ngano kulang mo sa gitawag nato igala igsoon nga hemoglobin nga mao kini ang gikinahanglan sa ato ang lawas. Gani igala igsoon mao kini karon ang hatagan nato og dako nga pagtuki kung unsay atong angay nga buhaton o pagabuhaton aron malikayan kini nga matang sa klase sa balatian kining balatian nga anemia. Ang himsog nga pula nga mga selula sa dugo mao ang pangunahin o mangunang nga bahin sa hemoglobin sa imong dugo nga nagbugkos sa gitawag higala igsoon nga oksiheno. Kaning oxygen sa imuha nga alawas. Kini nagpasabot lamang nga kung ikaw adunay ubos nga red blood cell, count zero nga gitawag nato nga hemoglobin higala igsoon, mamahimo kang nga usa sa mga mahimo nga prone sa gitawag nato nga balatian nga anemia. Gani, may ngonsab din nga ang hemoglobin na ang mga selula sa imong lawas mahimong dili makakuha og igong oxygen aron mugana sa hustong paagi ingon nga usa ka resulta nga ikaw mubati og kakapoy og kusog nga dili kaayo kasagaran sa panahon higala igsuon kung mangusog ka. Adunay daghan nga mangatang sa mga anemia panang kasagaran tungod kana igala igsuon sa gitawag nato nga kakulang sa iron sa lawas. Kinahanglan pud dayta mukaon nini karon igala igsuon kaning ato nga pangitaon ning matang sa klase sa pagkaon nga rich in iron. Ang utok sa bukog nanginahanlan og gitawag nato igala igsuon nga puthaw aron makahimo og hemoglobin. Kanang naging hemoglobin naghihigala igsoon mamuguni main godre nga ato nga ipakadako sa tuang lawas sa tuang kagalingon aron nga makasukulta niini nga matang sa mga balatian. Kung walay igo nga iron sa lawas dili kini makahimo og hemoglobin alang sa pulang nga mga selula sa dugo. Ang usa sa mga nasod labos tanan dito sa India higala igsoon, usa sa mga nasod nga adunay kadaghanan nga anemic nga mga babae labos tanan usab mga bata. Sa mga magdos nga babae ang gitawag higala igsoon nga iron deficiency o kaning anemia mahimong hinungdan sa seryoso nga mga komplikasyon samtang sa mga bata makapikto kini sa ilang pinulungan og mga kahanas sa gitawag nato igala igsoon sa ilang panghunahuna o sa ilang pagsulti kung pananglitan kini sila higala igsoon maepektuhan ni ining matlang sa balatian nga gitawag nato nga anemia nga mao ang usa sa mga tao dili mudawat ni ining nga gaan adunay daghang mga tambal sa balay higala igsoon alang sa anemia nga mahimong magamit sa usa aron madumala ang kahimtang sa labi pa ka mga dali nga paagi sa pagkaayo. So mo ni igala igsoon ang ato nga introduction in regarding sa tuwa karon nga gisgutan kabahin niining gitawag nato nga balatian nga anemia. Karon ni igala igsoon arita sa tuwa karon nga pagpadayon sa pagtuon kung unsa ang mga sintoma sa anemia. O ato gud ning isgutan. Kining
Sin Tomas si Galegson, dapat ato ni siyang mabantayan, may baluan ta ni aron nga mamahimo nga makabantay ta kung panahon man og mutakboy kini sa tuang nga kaugalingon. Kadaghanan sa importante nga mga sintomas sa anemia, kumon kaayo og mahimong dili mamatikdan o malibog sa laing butang. Busa importante nga ipacheck ang imuhang hemoglobin counts. Kining hemoglobin nato igalegson, kung mapiktuhan na gyud ning atong hemoglobin, muna usas mga mahimo nga mahitabo nga dili na lang hinuong kaganahan matulog, magsige na lang siga imong mata kay di na mo kakatulog, kay tungod lagi ni ining gitawag nato nga anemia. Gani kung dugay na nimong nasinati ang bisan unsa sa mga mosunod, kani galaikson usa sa mga gisugutan una permero kaning permenting kakapoy kalipong o ka pulpog sa panit. O, mani usas mga iskutan din higalag soon nga sintomas kung ikaw adunay gitawag nga anemia. Grabe nga pagkahulog sa buhok, kuwang sa kusog, irregular nga palpitation. O, mani higalag soon na, grabe nga pagkahulog sa buhok, mga laras din ng imong buhok higalag soon kung usa ka, kung nahimo ka nga anemia. Nga dayon kuwang sa kusog, kulang sa resistensya, o tawag na ito higalag soon sa imuha nga nutrients, regular nga palpitation, kani nya dayon pagpitik sa kasing-kasing kusog kaayo, mura dayta ka ni galeg suon, ganang nakuyawan, o kining itawag na to galeg suon, nga nagpalpitate ang imuhang nga kasing-kasing, usapod niya sa mga sintomas nga ikaw higalag suon, nahimo nga adunay anemia, kakulang sa gininhawa ang pagkamudi o gibati nga ubos sa tanang panahon, mura ni galeg suon usas sa mga sigutan dire. Ang atong nga nisgutan sa mga sintomas kabahin sa gitawag nato nga anemia. Karon ni galeg soon. Ang una karon nga atong hisgutan kabahin ni ining ato karon nga gitawag nga unang epektibo nga tambal higalaig soon kanimo nga adunay anemia mao gyud ang pag-inom o gitawag nato igalaig soon nga mga pure nga juice sama ni ining nga lemon juice. Kinibang mga matang sa klase sa juice igala igsoon sa prutas nga rich in vitamin C. Mao ka na igala igsoon ang unang nga epektibo nga tambal diha sulod sa panimalay. Pwede ra ta magpalit og limoncito o walay limoncito igala igsoon, pwede ra citrus basta kanang matang sa klase sa prutas igala igsoon nga rich in vitamin C. Mao ka na igala igsoon ang imong nga pagahimuon nga imnon. Kani galay soon, gani matud pa din sa tuwa karon nga pagtuon. Kining vitamin C, ato ning klaruhon ni galay soon. Kadaghanan nga importante ato sa ni ikon higalay soon ha, ato sa ni nga imuon nga klaruhon aron nga ato gyud ni siya nga mahimo nga masabtan. Ato ni binisayon ning in English na dire. Dungagi ang pag-inom sa gitawag nato igalay soon nga vitamin C. Ang anemia lagmit makapahuyang sa immune system. Og sa ingon, mamahimong mas dali ka sa mga infeksyon og makapahubag sa mga sakit. Ang igo nga doses sa vitamina nga gitawag igalaig soon nga vitamin C makatabang sa pagpaligon kanimo gikan sa sulod og sa samang higayon makatabang usab kini sa pagsuyop sa iron. Ang doting sa mga kahel o mahimo nga mga adunay usak ka baso nga lemon nga tubig kada adlaw. Ang imuha nga imong buhaton higalaig soon, kinahanglan jud ka nga moinom og usak ka baso nga lemon o gitawag nato bisag unsa nga matang sa klase sa higalaig soon sa prutas nga rich in vitamin C kada adlaw. Pwede ka moinom ini higalaig soon kada adlaw. So mao na kana inyo nakita karon diha igalaig soon sa tuwa nga screen. Sa tuwa karon nga gihimo igalaig soon nga Facebook live. Pwede kayo mo makasunod sa tuwa nga Facebook live karon igalaig soon kay naglive man taron sa tuwa nga Facebook. Aron nga kamusab diha karon nga naminaw sa tuwa karon nga programa, makapahimo pod nga makaparticipate kung unsay atong buhaton sa panahon nga doon natay anemia. So maon siya igalaig soon ang unang nga ato nga epektibo nga tambal o mahimo nato nga buhaton sulod sa panimalay ang pagtimpla o lemon kay kining lemon higalaig soon rich man siya gitawag nato nga vitamin C kining orange ini higalaig soon nga
fruits nga kanda na pong pure niya nga Diyos higala igsoon ang imuhang imnon, kinihigala igsoon makapatabang kanimo pagpahupay sa imong balatian sa panahon higala igsoon kun ikaw adunay gitawag nato higala igsoon nga balatian nga susaman ining gisgutan nato nga mao ang anemia. Okay. Ang ikaduha higala igsoon. Kaning ikaduha pud nga inyong nakita da sa screen, usa pud siya sa makatabang o gahatag o kaayuhan o tambal alang usab higala igsoon sa imong balatian kun ikaw dunay anemia. Unsa man siya kini higala igsoon? Kaning inyong nakita diha sa screen, kining gitawag higala igsoon nga yogurt nga adunay gitawag nga turmeric. Ah, yogurt with turmeric. Kining yogurt with turmeric higala igsoon, usa ni siya sa mga gisgutan dini nga mga matang nga epektibo usab nga tambal alang sa usa ka tawo usab higala igsoon nga adunay gitawag nato nga anemia. Gani matud pa din yogurt with turmeric sa iyang libro sang gitawag nato nga Ayurvedic Home Remedies. Gisugyot sa usa ka doktor higala igsoon nga kadtong nag-antos sa kappa type anemia, kappa type anemia dili katong kappa higala igsoon nga nasirado na. Usa di usa ni siya kay gitawag nga matang o watawag nato higala igsoon nga kinds of anemia kaning kappa type anemia nga kinahanglan nga adunay usa ka tasa sa yogurt kaduha sa usa ka adlaw buntag og sa hapon mga nga adunay usa ka kutsarita kanang higala igsoon na ang yogurt butangan nimo og unsa usa ka kutsarita nga turmeric sa katunang higala igsoon nga adunay gitawag nato nga kappa type nga matang sa klase sa anemia. Ang usa ka tawo mahimong makasinati og pagkahubag og ang panit mahimong bugnaw og lamog kini nga tambal makatabang higala igsoon sa pagbalanse sa gitawag nato nga kappa dosa sa lawas. So kining anemia nga matang sa klase sa balatian nga higala igsoon nga anemia nga kappa dosa sa lawas. So mao ka na higala igsoon kana inyo nakita da sa screen. Mana ang usa sa mga isugutan diri nga yogurt nga adunay gitawag nato nga gitimplahan og turmeric. Kini nga matang sa klase sa paagi sa pagtambal higala igsoon mamahimo kini makatabang sa tasatagsa nato kagalingon labi na sa panahon kun ano duntay anemia. Mao ka na higala igsoon ang ika duha. Ari na pud ta sa ikatulo higala igsoon. Kani ikatulo usab manay usa sa mga ginasermon sa ato nga mga ginikanan sa ato ang mga ninuno atong lulog lola nga kaon gyud ta niini nga matang sa pagkaon aron mamahimo nga mabalanse o mamahimo nga duna kay gitawag nga kapis kay sa panglawas unsa man kini siya higala igsoon. Mao kanang inyong nakita diha sa screen higala igsoon kining mga green leaves o green vegetables. Most likely higala igsoon kung magkaon ka niini nga mga gitawag nato higala igsoon nga matang sa klase sa mga otanon. Oh, arita sa vegetables higala igsoon kay mao ni ikatulo. Mao ni ikatulong gisgutan diri nga makadako og ikatabang ngadto sa tanan nato ron nga mga kigala igsoonan nga kun duna moy balatian nga anemia, kaon mo niini higala igsoon niini gitawag nato nga mga eat more greens vegetables o sa maning mga green vegetables kaning gitawag nato nga lokbate usa na sa mga example kaning gitawag nato nga kamunggay o garbage any green nga klase sa mga gitawag nato nga vegetables higala igsoon epektibo kana effective kana nga matang sa klase usab sa pagtambal o pamaagi sa pagpatambal kun aduna kay igala igsoon nga balatian nga anemia. So ang pagkaon niining gitawag nato nga mga green vegetables usa na siya sa gisugutan diri nga dako ika-contribute nga tabang pag-ayo kanimo higala igsoon kun ikaw adunay gitawag nato nga anemia. Kaon og dugang berde nga mga utanon ang taas nga gidaghanon sa chlorophyll nga anaa sa berde nga mga utanon sama sa spinach, celery, mustard green or broccoli usa ka maayong tinubdan sa gitawag nato igala igsoon sa gitawag nato nga nutrients o matang sa klase sa recipe kanang gitawag nato igala igsoon nga nutrients
nga makatabang kanimo kanako kung panalitan sa panahon nga ikaw adunay anemia. Hinumdumi nga ang labing maayo nga adunay linuto nga spinach tungod kay ang hilaw nga dahon nga adunay oxalic acid nga mahimong makapugong sa pagsuyop higalay suon sa gitawag nato nga iron deficiency o iron nga kulang sa iron sa ato nga lawas. Kini higalay suon makaprovide kini siya og nutrients pagpalig-on sa tuang immune system laban sa pagpalig-on sa tuang system sa tuang kalawasan kun ikaw higalay suon magakaon niining gitawag nato nga mga green vegetables o kini gitawag nga green leaves nga vegetables o uban pa basta green higalay suon kini dako o ika-contribute katabang si mong kagalingon sa paglikay ni ining balatian na gitawag nato nga anemia. Mao ka na igalay soon ang gitawag nato nga ika-tulo, aron na punta sa ika-upat. Ang ika-upat igalay soon, kinino na po ni kainay ninyo, kay usama ni siya sa gitawag nato igalay soon nga matang usab sa pinaka-epektibo nga tambal, alang po sa usaka tao nga dunay anemia. Nakinumdong ko ni ini igalay soon, nga katong dinhi ang ato nga presidente gikan sa General Conference ni Elder Ted Wilson, mao gyud ang giserve kanunay kanila nga matang sa klase sa gitawag nato nga prutas o kining gitawag nato nga beetroot or pomegranate. Kining pomegranate juice igalay suon giskutan dinhi kining presko nga beetroot or pomegranate juice. Dako pud kani siyag ika-contribute alang sa usa ka tawo higala igsuon sa pagkanunay nga pag-inom niini nga mahilig kay siya sa balatian niining gitawag nga gitawag higala igsuon nga gitawag nga nato higala igsuon nga balatian nga anemia. Gani maingon usab dinhi sa pagtuon higala igsuon ato ni siya nga binisayon aron nga masabtan sa tanan. Ang pag-inom sa presko nga gitawag higalay suon nga beetroot or pomegranate juice kay naglihok isip bantugan nga tigtukod sa dugo o mga tighinlo usab sa dugo. Ang mga beetroot dato sa gitawag nato higalay suon nga acid o folic acid nga mahimo nimong itambal sa mga mansanas mansanas o karot. Ang mga granada sa laing bahin, granada manis sa tuwa higala igsuon kaning pomegranate matang sa klase sa prutas sa laing bahin dato sa iron ug uban pang mga minerals sama sa tumbaga ug potassium. Ang duha ka mga juice kung kanunay kang magahimo nga magainom niini makapataas sa level sa imong enerhiya pinaagi sa pag-support sa himsog nga pag-agos sa dugo ug mahimo kang mubati nga mas aktibo. Nindot din ni higala igsuon nga ato kini siyang buhaton. Kanang inyong nakita din ha higala igsuon sa screen sa ato ang Facebook Live, muna'y usa sa matang sa klase sa giskutan nato nga promeg. Kanang gitawag nato din ni higala igsuon nga pomegranate o beetroot. Kana nga matang sa klase higala igsuon sa ato granada may pangalan ani sa ato din ni nga matang sa bunga sa binasaya nga pinulungan sa buwano nga kini dieng iyahang bunga iyah dieng juice igala igsuon niini nga matang sa klase sa prutas dako kay ni og ikahimo sa tagsa nato ka mga kagalingon sa paglikay sa mao nga kasakit o pagkasakit sa pagkaanemia ingon man higala igsuon kini usab makatabang pag-ayo sa ato ang balatian kung ikaw adunay anemia. So mo ni galeg soon akong balikon kini nga usa sa mga gisgutan nga importante nga ato mahibaw-an nga kini nga matang sa Dios do na siya gitawag nito makatabang kini higalag so sa tong lawas pinagi sa makapataas sa level sa imong enerhiya. Need man gyud tag enerhiya igalag soon alang sa to ang panginaadlaw nga pagbuhat pagkanang ato nga pagliok-lihok kay kapuyon man gyud ta mabot na pa nang kapuyon ta so kinahanglan tag energy pinaagi sa suporta sa himsog nga pag-agos sa dugo og mahimo kang mubati nga mas aktibo. Nindot ni higala igsuon kining ikaupat nga tong isgutan karon nga matang sa klase sa tambal alang sa imuha nga gitawag nato nga balatian o paglikay usab sa balatian nining matang sa klase sa balatian nga tawag nato nga anemia. Arita sa ikalima higala igsuon. Nata sa ikalima apit na tamahuman higala igsuon. Ang ikalima po higala igsuon
Kini gitawag po diha nga kita sa tuang pagtuon karon nga copper water. Ah, kanang inyo nakita dai igalay soon sa screen, manay usa sa mga example sa gitawag nato nga copper water. Kining copper water higalay soon, matud pa din ni sa tuang nga gitun-an sa tuang nga pagtuon, dako pud ni siya ikatabang alang sa usa ka tawo usab nga adunay anemia. Kining tubig nga tumbaga, ang tubig nga tumbaga giisip nga himsog kaayo sa gitawag nato nga Ayurveda. Nagtambag usab ang usa sa mga nahimo nga doktor niini nga kini nga matang sa tubig sa sudlanan nga tumbaga sa tibuok gabi kada buntag, makatabang kini sa pagpuno sa imong lawas sa mga natural nga mineral og naibal-an usab nga maayo kini kaayo alang sa pagtambal sa pagkawala sa buhok. Mabaday gala isuon, masignaan mo dahil mga kaisuonan kay galaan dahil nga nangalaras ang dugo, ang dugo, ang buhok, nangalaras, nangatagak ang buhok. Oo, manay usas sa mga sintomas si gala isuon sa anemia. Kini gala isuon, pwede rajud kain na to buhaton sulod diha sa panimalay kung naaka niini nga matang sa jar higala isuon, gitawag nila nga tumbaga, sudlan na nimo siya og tubig, ugon niya tibok kabi nga ang tubig tuwa dito sa sulod sa maong gitawag na to nga jar na tumbaga, kini higala igsoon makatabang sa pag-unsa ganito, makatabang kini sa pagpuno sa imong lawas sa mga natural nga minerals o mahibalan usab nga maayo kaayo alang sa pagtambal sa pagkawala sa buhok. Oh, kini higala igsoon, kini ikalima, proven and tested na ni siya, kaya tungod usama siya sa mga nahimo nga dali rapod na to nga mahimo sunod sa panimalay, katungod makuha raman ka og kanang gihimo nimo nga matang sa jar sa tumbaga, butangan nimo og tubig within the evening 20 kanang tawag nato igalay so nga tibuok adlaw, butang nato tibuok adlaw, sunod adlaw na pwede na nimo siya nga gamiton sa pag-inom nga mao imo nga imnon, kini higalay so mamahimo nga naaning gitawag nga natural nga mineral nga makapaayo o makatabang pag-ayo, paghatag o tabang sa imuha nga kagalingon sa panahon ni Galaig Suon kung ikaw adunay anemia. Maokin ni siya, Galaig Suon, ang ikalima. Arito sa ikaunom. Kining ikaunom po ni Galaig Suon, nasayod ko ani nga daghan jud na to ani ka, kailan ni ini nga matang sa klase sa seeds o kining liso. Kanang mga liso dahil Galaig Suon nga inyong nakita das pakwan, most likely mamao mo nagpurma, pero kini si Galaig Suon, gitawag din siya sesame seeds. Kanang inyong nakita diya sa screen ni Galaig Suon, mo nag sample sa gitawag nato nga sesame seeds. Kining sesame seeds si Galaig Suon, alang sa kasayuran sa tanan, usapod ni siya nga epektibo nga tambal alang sa usa ka tawo nga dunay anemia. Akong balikon ni Galaig Suon, ang kining sesame seeds, usapod ni siya ka epektibo nga tambal alang pod sa usa ka tawo nga dunay anemia. Unsa man dai naa niining gitawag nato nga sesame seeds higala. Matud pa dinhi sa atong pagtuon, ang pagkaon og liso sa linga maoy laing maayong paagi sa pagpadaghan sa imong iron sa imong lawas. Ang pagsigi dai nimo kaon ining sesame seeds higala igsuon, makakontribute ni siya, makatabang kini siya pagpadaghan sa iron sa imuhang lawas. Labi na nga ang black sesame seeds, mahimo nimong ihumol ang mga liso sa linga sa pipila ka tubig sulod sa duha ngadto sa tulo ka oras og dayon galinga kini aron mahimong paste. Himoa kini nga adunay usa ka kutsarita nga dugos kada adlaw. Manay Galaig Suon, mao kini ang himuon nimo sa imong kagalingon, pag-apply nimo o pag direction sa paghatag o gitawag nga paagi nga pag-apply sa imong kagalingon sa panahon ni Galaig Suon nga imo na kini i-intake sa imuha nga kagalingon sa panahon na kun ikaw adunay gitawag nga anemia. So kini Galaig Suon ang sesame seeds, matod pa din sa tuang nga pagtuon, dako kayong kinig ika-contribute o ikatabang sa tasagtag sa nato kagalingon, pag-ayo o pagdepensa o paghatag ka nato kaayuhan kung sa panahon ni Galaig Suon
adun nakitay anemia. Mao kana igalay soon ang ikaunom nga atong gisgutan karon sa tuang pagtuon niining atuang health lecture. Arita higalay soon sa katapusan. Ang katapusan po digalay soon nga usa sa mga gisgutan diri nga makaayo, makatag og kayuhan usab sa usa ka tawo nga adunay anemia, kining gitawag nato igalay igsoon nga reason and dates. Kining reason higalay igsoon diri nga gisgutan din ni. Sa una, makita gina nako permaminti nga i-appeal ni palaman sa pan o kanang sliced bread. Kanibang reason ba higalay igsoon nga ang pagkaon og liso sa linga sa igalay soon ha, wala din siya mahimo nga makuano ma mahimo nga na change ano kani siya oh nara mga pasas kining pasas igalay soon ba na kining pasas igalay soon gisgutan diri sa una naagi ni permaminti ibutang sa kanabitaw mamon tostado nga matang sa klase sa pan anang tagjis butangan dai pasas ang ibabaw uban sa sliced bread nya karon ni galay soon kanita yung pasas nga gisgutan din ni usan ni siya diay nga makahimo og tabang o pag-contribute nga makatabang sa kagalingon nato kung ikaw adunay gitawag nga anemiahon ka na kay balatian nga anemia kini reason ni galay soon or pasas dako kini siya kahimuan sa imong kagalingon kay ngano man ni galay soon matud pa din ni ang mga pasas og pizza kining mga pinaugang prutas nagtanyag og kombinasyon sa gitawag higala igsoon nga iron rich din siya sa iron nga og nasa buton siya gitawag higala igsoon nga vitamin C kini makapahimo sa lawas sa dali og epektibong musuyop sa iron gikan niini ha man higala igsoon maday ni usa sa mga mahimo nato nga kanon kung naa kay anemic kini galay soon maapod ni mamahimo na to nga kaonon kaon og pipila ka mga pasas og usa o duha ka pizza para sa pamahaw o isip snack sa tunga-tunga sa panihapon naibalaan ni galay soon mayon sab din sa tumpagtuon usab nila nga hatagan ka dayon og kusog makahatag po dayday ni siya og kusog. Unsa nang kaigalay soon kung magsige na lang kagkaon og pasas o kaning itawag igalay soon nga dates nga directly dayon nga makatag kanimo og kusog unsa kay naa ni igalay soon kay makahatag man dayon nimo og kusog so importante magining kusog igalay soon man nga kaon ta ni ining pasas sa tuo nga kagalingon naron nga mamahimo igalay soon nga mahilig kay kita o makatabang sa ato nga balatian kun aduna tay gitawag igalay soon nga anemia. Mao kana igalay soon ang ikapito nga atong gisgutan karon sa tuang health lecture. Ako lang i-recap igalay soon ang unsa ning mga matang sa klase sa pagkaon nga makatabang kanato o prutas o uban pa nga kinigitawag nato nga herbal medicine o na alternatibo nga matang sa klase sa herbal nga makatabang sa tuong kagalingon, paglikay o paghimo nga pagkaayo. Kung ikaw higala igsuon kung aduna kay anemia. Ang una higala igsuon, giawag diri ang pagkaon sa mga pagkaon na kinahanglan nga rich in vitamin C o iron o kaning aduna gitawag higala igsuon nga taas nga rate sa gitawag nga hemoglobin. Ang una din higala igsuon nga sa tuwang gisgutan kining pag-inom o mga vitamin C nga mga juice, aning orange, lemon o kuban pa nga matang sa klase nga rich in vitamin C aron sa pag motivate o paghatag kanimo pag-increase imo higala igsoon sa imo nga pagpalig-on sa imo nga immune system. Ang ikaduha higala igsoon katong yogurt nga gibutangan og turmeric. Ang ikatulo pod pagkaon og mga vegetables kaning mga green leafy food vegetables, green foods o mga green vegetables manay gisgutan dinhi. Ang ikaapat pag-inom usab og gitawag nato igala igsoon nga beetroot o pomegranate o juice sa tuwa diri Granada. Ang iya nga kung nakay juicer sa inyo ha, juicer pwede ka mag-juice ani ining granada, higala igsoon sa tuang nga pinulungan sa Bisaya kaning pomegranate juice o pomegranate fruits aron sa paghatag higala igsoon ug kayuhan usab sa mga balatian kun ikaw dunay anemia. Ang ika-5 higala igsoon kaning copper water nga makakuha ka og rich in minerals sa pag-inom ni ining tubig nga nada sa copper
water o gutang legal isod sa jar nga copper unya ang ikaunom kaning sesame seeds ug katapusan higala igsoon resin and dates mao kini higala igsoon ang pito nga mga epektibo nga paagi o tambal o alternatibo nga paagi sa pagpanambal sa paghimo o kaayuhan o kapayan sa imong mga balatian kon ikaw adunay gitawag higala igsoon nga anemic. So niini nga kabuntagon higala igsoon akong gipasalamatan na basta na ng inyuhang makunayon nga pagpaminaw o papatalinghog niini nga itong programa sa samang gihapon nga oras o istasyon din sa 89.5 Light FM. Daghang kayong salamat sa inyuhang nga pagpadayon sa pag patalinghog o pamaminaw niini nga programa. Sa dilipatan mo ato higala igsoon sa unahan ato kinintapuson pinagi sa pag-ampo, mag-ampo kita. O Diyos, nga labing gamhanan, manikaw sa trono sa mga langit, amo ikang ipasalamatan, O Diyos, tungod sa imuha nga pagkamaayo ka namo, nga sa diin karoon ng tungura, na himong successful ang amuha karoon ng pagtuon, niinisad nga lain nga matang sa klase sa balatian, nga mong gisgutan, nga mamahimo, nga matambalan. Salamat, O Diyos, sa mga buhat nimo, nga mga prutas o guban pa nga mga binuhat nimo niini nga kalibutan nga mo ay arang makatambal sa mga balatian susama niini nga anemia. Ang usab ikaw gipasalamatan o Diyos kanunay sa paghatag kanimo og presensya pinagi sa bilang espiritu paghatag kanamo og kahibalo sa paghimo niini nga mga matang sa klase sa pagpanambal ingon man usab o Diyos. Ang usab ginahangyong ikaw usab mga panalangin sa tanan karon nga nagapanginaw niini nga programa na sila usab mamahimo nga mampatanlanginan nga mamahimo usab sila masinangkapan o Diyos sa pang mapuno sila sa pagtuon o kahibalo sa pagdawat ni ini nga mga pamaagi sa pagpanambal nga kini usab makatagan nagdako nga kahimuan sa ilang atak sa tagsa ka mga kinabuhi kining tanan o Diyos ang mga ituyo pagadawaton kaubas pasaluan sa mga sala pasalua kami kundi man kami nakahimos pagkasala kanimo sa pulong sa buhat sa hunahuna aron kami takos sa pagdawat sa mga panalangin, ang tanan among itog yung pagadawaton, tungod lamang sa ngalan ni Jesus na mambugtong personal nuwas. Amen. So niini nga kabuntagon, higala igsoon. Salamat kayo sa inyong makanayon nga pagpaminaw. Kininanlang inyong nga ubos, higala sa kanginan, kapag laom, dyan ripunay. Maging kaninyo, dagang salamat.